So ang pinaka-paborito gyud ako kaunon sa una is squid gyud na. Pusit tayo mong Pusit, paborito. pusit ang paborito Lamay gyud. bitaw ang pusit. Magalisod ako kaog mga ingana. Kaya wala namang ko ingip. Sudan. Nya ang nahitabo, giregaluhan mo ko sa kong uyab og isa ka balde nga pusit. Grabe. Grabe pa nang isa ka balde. Mura. Pag angry. Mura mo na Kay kanako. love man gyud daw kayo kuniya daw, isa ka balde gyud gyud. Grabe no. Spoil yun kaniya no. Gani, no? Spoil yun kaniya ba? So mo to diha na nagsugod, di ba? Kay natagam ko ba, ano ko nga mo switch na kong paborito. Mo switch na ko sa pizza. Ay. Diba? Ay, susutro pa ng pizza. Dili ko pwede ano. Nya. Asa po kagakuha sa mga pizza? Dagdan man inog makuhaan jud lambik na pizza, pero kung ako sa SNR ko nagkukuha. Lami kita diha no. Idol po yung pizza niya. May gani kay gani. Ate, tulong laway. Pwede man po siguro kumukaog pizza. Ipausap lang na ko daan sa among kandi. Alaka mo eh. Magubag-ura pud mi nangaon dito ba? Ngadto mi dito kay Members Fest magud nila karong September. Barato ba, barato. Tab diha. Yang kabalo naman mong kuripot kita. Siyempre, grab the opportunity kita dira no. Oh, anak. Kana makalis. Oh, na ginaingon nga. Alam na din. Diba? Sa Alam na kayo. Saan ganito pa member na? Kuan, palit ID naman niya, 700. Nya, pakuha na po tayo ng card. Ito ako agi, hulatan ako dito mismo. Kira man, kuha naman dayon.